Binati ko mga iso, mga parokyano, katawhan sa Dios, kita nga nanimba karon nining adlaw nga Domingo, special Sunday sa simbahan sa Pilipinas, ato mga online viewers sa nagalanay mga nasod nga ni adinhi nga monitor sa atong online mass, kitang tanan, good morning. Og Pete Senior, viva Senior Santo Niño, hatagan na to ang atong Ginoo sa usa ka masipang pakpak. Belated birthday, daipod ni Nang Tusing, no birthday ni Nang Tusing kagahapon, atong hatagan si Nang Tusing sa masipang pakpak. Nangibitar ba ni sa mga pare, o niya, awa ka ato agkura o ubang mga pare sa kabisi. No? Mga igsuon, kini pamalandong na ko karon sa Fiesta Senior, lahi na po ni, kay bawa kong daghan ninyo, nakabasa na sa Facebook, sa mga reels, sa pamalandong na ko sa Santo Niño, dito sa Fiesta sa lungsod sa Cortez. Mga gagama na po kong laing anggulo, nga diin makapamalandong kita sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Tanawas na ninyo ang imahin ni Senior Santo Niño. Bata, pero piskay kay gasinina o harianong biste. Di pero ano ba mga bata anang usahay di na ito maatiman kay busy po tag panglibag. Ito mga bata usahay dahili ng sipon, una daghagkog mo, gipuno pa itong uban, baho pa itong dalikdik. Usahay mahitabo nga na itong mga bata. Pero piskay po ang itong mga bata, parihag kahinloon ni Senior Santo Niño. Unsa man di ay ang laing kinaiya sa bata nga diin gitawag kita sa pagpamalandong base usab pinasikat usab sa ebanghelyo karon. Usa sa mga mensahe nga gihatag nato sa pagpiesta nato ni Senior Santo Niño is to appreciate being small. To appreciate being small and having little. Kinaiya man gud og tawo, ganahan man jud tagdagko. Ganahan tagdako. Kamu dinhi kita kisa may ganahan gamay. Tagsara. Ganahan jud tagdako. Mao ba ito na atong bay, hangtod giango-ango na tawag gihapon mahuman. Kay sige man tag gama, guba. Tanan tay halublak ani giguba na pod kay gidugangag 2 ka metros. Kay di ta makontinto. Di ta usahay ka appreciate og gamay kay ganahan tag dako. Kung mga asawa ani ganahan mo dagko nga bana, dagkog lawas, tag-as, ani maskulado, Pero mga bana din na ganahag asawang dagko. Kanang murag akasya sa kabad o akasya sa hagilanan. Pero normally ganahan tag dagko. Ganahan tag dagkog yuta. Mabito na mag-away tag utlanan. Magtinakbasay ta. Magdinonggabay ta nga naman. Gailog tag utlanan og juta. Ganahan tag dagko. Ganahan tag dagko po tag ranggo. Muna magsigi po tag eskwela. Magsigi po ta og kuha og mga masters og doctorate nga naman kisa may ganahan og gagmay malipay tagdagkog ranggo. Mao nang modako usahay atong ranggo makalimot ta mahimot ang dagkong tao madagko putag kuyog ra ba na usahay o moangay ta og mga dagko sa atong kinabuhi og maunay kinaiya gitagaan ta sa Ginoo og kontrast. Hingagi ang Ginoo nga dako, halangdon siya, hingagi siya og gamay. Nagpakita siya nato sa bayhon sa pagkagamay aron pagpahinumdom nato nga dili kita angayan nga magpadako sa atong og sa atong garbo og sa atong propiedad. Kay ang pagkagamay, hulagway di ay sa Dios. Amen? Usahay baya sa tong kinabuhi,
makaanam po kaadunahan, makaanam kadato, makadako ang ato nga distansya sa atong mga silingan. Makaanam o kadako imong sweldo, makaanam kadako imong pensyon, makaanam o kahabog imong kuraw. Ingon na bag sa Papa, do not build a taller gate or a taller fence. Instead of building a taller fence, build a longer dining table. Yan ang sa Papa. Adyo paggama og taas og habog nga gate, kay makalimot ka sa imong silingan. Ang imo doy kuno angay padak-an og imong patasan kanang imong lamisa nga kan-anan aron daghang makasawo nimo kaon. Kuyaw pud no. Ang problema pug dako putag kan-anan, di man putag mangagda. Maura gyapon balansihan. Yung pader, di man lagi ka mangagda na kusina. But pahinumdom kita sa beauty of being small. Unya asa man na makita ng the beauty of being small diha sa language sa mga bata ug diha sa kinaiya sa mga bata. Tagsara may bata nga manimba og first mass, pero makakita mo sa kinaiya sa bata, ang bata gamay pog kalipay. Bantay mo? Gamay ra kalipay ning bata. Pakanon ra nimo, palitan nimo og milk tea, gasahan nimo gamay, paduwaon, unya kanang nay lingawon nimo gamay, ilad-ilaron pa usahay, malipay na ang bata. Ang dako agod nihit na tagkalipay, magkanihit ni atong kalipay, ug malipay ta kadiyo ra. Pangitaon na ning kalipay og dako na. Kabantay mo anak, pangitaon na. Nganong pangitaon naman ning kalipay ug dagko, daghan naman putag mga responsibilidad nga giatubang sa kinabuhi. Kisa may malipay daghang utang. Damo. Kisa may malipay og dakog loan. Kisa may malipay og bughuan kaazo ni atong bana or atong asawa. Kinsa bay malipay og imong sweldo kuwang sa imong panginahanglan. Kinsa bay malipay og gubaon imong motor. Kinsa bay malipay og imong anak sige pangadjog kwarta unya tuara di ay sa bisyo, mao na magkanihit ang atong kalipay. Mo nga inguna sa Papa, likayi ang usa ka sakit nga kanang gitawag og the disease of the funeral phase. Kanang sakit ba nga ang tao bisag buhi pa, galatagaw pa, unya askil pa ang ato kunong dagway, mura nagnaong og minatay nga padong ilunod sa pantiyon. Muna itong bantayan, lingian na itong tapad. Ug mura ba nagnaog minatay nga padong ilunod og pantiyon. Usahay ba mas gwapa o gwapa pa nato itong mga minatay nga gipanghaya. Ngano man, kay di man ta ka mao mo smile nga buhi pa ta. Hing smile ganitong kalabira. Tanawa na kalabira inigukat na itong minatay gangisidaan gikan sa pantiyon. Nakita hinong buhi pa, di ta ka mao mo pahiyom. Mutingunan sa Papa, the disease of the funeral phase, angay natong likayan. Kaya nga ubang mga Kristiyano gatuo, nga aron balaan sila tanawon, di na sila mo ngisi, di na mo pahiyom. Pero ingunan sa Papa, imitate the little child, the small child radiates joy. Mao bitaw nang makalipay ng bata. Kamo mga ginikanan, gikan mo sa opisina, gikan mo sa trabaho, gihago mo, gikapoy mo, daghan mo kakapoy o kahago, iniguli ninyo sa inyo, makakita mo sa inyong anak, inyong apo, mawa tanang kakapoy. Diba? Mga lulog-lula, diba? Usahay gani, kamong lulog-lula o latuson sa inyong anak na inyong apo, kamo mo'y masakitan pag-adyo. Kay matod nila, mas grabe ang pagmahal sa lulog-lula sa ilang apo kay mulabaw pag hindi sa ilang anak. Malipay tagbata. Di ba? Kamu mga bana, di ba? Magkugos mo sa inyong anak nga siguro nga kamo joy amahan. Di ba? Piskay ka jo na kuguson. Pero magduda po kagdaghan, may katampo, kung celebrated ni bataa, lami po diitsa sa bintana, usahay. Di ba? Munang ganahan ta mo hagwag itoy.
Kay bata man po nang itoy. Makalipay ang mga bata. Kamo din mga batanon. Asa mo mga batanon nga minyo? Asa mo ganahan mo unot o mo hagwa? Sa inyong batang gamay o sa inyong ugangan? Hagwa ag suway na inyong ugangan o di ba mo malaparuhan? A small child radiates joy. Mo nga, o gusto ko no ta nga mahisama sa mga kinaiya nga makalangit. Ingon ang Santo Papa, do not forget the joy of the little child. Kay appreciate being small. Usahay ganahan tag mga dagko nga simbahan. Among simbahan, Father, dagko kaayo among simbahan, dagko mong parkingan. Piskay mana. Pero usahay ang dako nga simbahan unya ang nanimba mga dagko pug-oo, di ta maka-appreciate. Kaysa simbahan nga layo, gamay nga kapilya, gamay nga cluster, unya tuwa sila dito, ga cluster sa kinaladyo ang bukid, a small church, gamay nga cluster, nga kahiusa lagi sila. Sa dako nga simbahan, usahay, piskay lagi kay daghag chandelier, daghag suga, unya pag sign of peace, piskay tag mga lipstick, peace, Marie, peace, peace be with you. Paggawas, hapit magpinusilay, kay gibabagan, ragi diyang sakyanan sa motor, sa kauban ni diyang manimbahay. Nawa, ag peace be with you, so sa simbahan kay paggawas, gibabagan man ag Montero o ang pick-up o sa ka motor nga kagang-kagang. Nawag, peace be with you, hapit magpatay pag humag misa. Kay manuman, mawa naman ang atong kinaiya sa pagkabata nga gamay. Unya tagaan ra ba juta sa Ginoo? Kung sa kalibutan tagaan tas Ginoo kay gayunan nga manghambog, magpadako kanang sa tikira kay kanang mahambugiro kay ginganlaman na madagkog tae. Kini si prepan niya dakog tae man unya og hambugiro jud ka manulti basa-basag tae, di ba? Po mano kan ano? Kadungog mo ana? Istay ni tawhana basa-basa magtae. Kana bitaw hanginon mo istorya nga murag ija tanan, murag ako'y kinakana ana bitaw. Dagkog tae man ang mga dagkong tao, nya basa-basag tae tong hambugirit manulti. Sa kalibutan mahimo na to na, pero tagaan ba tas Ginoo kahigayunan nga kita mo gamay. Mao nga kining debosyon sa Santo Niño pahinumdom jud ni nato. Kay og buhi pa ta usahay, askil pa ta magpadako ta, tagaan jud tas Ginoo kay gayunan nga mo gamay ta. Number 1, sa maihatag Ginoo nga makapagamay nato, retirement. Kanang retirement nato makagamay man nato. Ug di na ka kuraparoko, masakito na kang pare kay nahap na ka. Adto nakatapukon atong retirement house sa katedral. Adto na mo dito pangbangana ng liog, paghukta ng hawak, unya agpare nga kusog mga saba, kusog di pahanjo, unya lisod duolon, gaduay na adto. Wa na masumpay aglaway. Yung di anag pare sa unang istrikto kaadyo. Dabi to pare nga sa puton nga pagmisa ni Diya. Kay udi lagi malipayon, way kalipay parehas og bata. Lagot kay pare kay pag ofertore, diha may daghang electric pan sa kilid para ning ato. Pagtanaw sa pare kay pag uli sa mga sibot sa mga kolektor kay gipalid man ag sibot so way sod. Kana bang murag gilupad ba? Yung nagparid sa mo sod ni mga sibuta. Kay gihangin man. So pag mga lawat nagisapot ag pare, lawas ni Kristo, laguban kay dunggan ang mahungitan, kay hangad-hangad mo to ubang kalawat. Lawas ni Kristo. Pag abot ito sa unahan kay singgit magparing, lawas ni Kristo, tubag og amen. Lawas ni Kristo, amen. Wa man mo tubag. Giduo kag wantag altar boy adto dito sa lojo inyo, Father. Haligi sa simbahan na imong gipakalawat. Tanawa na pakalawat ag haligi sa simbahan. Tagaan tas Ginoo kay gayunan nga mo gamay ta. Inig-retire na to, diya mo na'y gamit na atong ranggo. Inig-retire na to, wa na'y gamit ng atong pirma.
inig-retire nato, di nata VIP, inig-retire nato mo balik ta sa pagka-ordinaryong tao. Kabantay mo, ana? Bisag pare, tanan. Basta mo retire ka, the moment you relinquish your position, diyan mo na ka, di na ka supervisor, di na ka principal, di na ka parish priest, di na ka municipal, unsa dihay ranggo nimo, di na ka department head. The moment we retire, pagamyon tas Ginoo. Tagaan sa tas Ginoo, gigayon nga maggamay, mo gamay sa atong pagkadako. Sa may sunod sa retirement, pila ka tuig, kubra kag lamsam, lipay ka, renovate kag bay, ka aircon kag septic tank, lami ka adyo. Pag human ana, matay di na magkakailag kisayngan ana imong bana. Giango-angohing samot kag kagamay. Lain ay magbuot sa imong papilis, lain ay magbuot saag imong kwarta, usay magkalisod papirmahon pagkato imong mansamo nga buang ipirma dito, baligya tanan imong kabtangan. Pagamiyon tas Ginoo. Sunod, katiguangon. Physically o socially, kining katiguangon, pagpagamay manis Ginoo. Ari tauna sa atong lawas. Di ba? O batanon pa ta. Sos, dagko ta. Lamurok ni atong aping. Una, dagko po ta. O kaluis Ginoo, dagko po ta mga dughan. Kay batanon pagod. Magkaanam tag katiguang, magkaanam tag katikuko. Sa aramag imong aping nga sinaw, nga madakin astong langaw. Nawa na. Inigingana nimo pagpanami nimo, mura na lang atong naong og subok og sikwa nga wa mautan. Matay pagamiyon jud ta sa Ginoo. Timan edyo na pagamiyon jud ta sa Ginoo. Pagamiyon ta. Unya kana ini katiguang bitaw nato nga jamo na poy muduo nato kay tiguang na ta. Wanay maminaw sa atong sugyot o sa gesture kay tiguang na ta. Maitok na itong mga anak o mga binaji nga manglakaw ta kay tiguang na. Maitok atong mga anak o mga artita kay iyat ng tiguang nga. Sa gigo rata nanudlay. Pagamiyon tas Ginoo. O ikatulong paagi sa Ginoo nga mugamay ta. Kining atong kamatayon. Kining atong kamatayon. Gikan ta sabay nga dako mansyon. Pila ra ba na atong lubnganan. Gamay ra kaadyo. Dako patong tamnanan natong taong. Unya, ini katiguang nat, ini kamatay nato, jamo po tay mada. Pagamiyon lagi ta sa Ginoo. Mo nga pagpiesta nato karon ni Senior Santo Niño, do not forget to appreciate being small, being little. Because more often, we love big things. We love big accomplishments. We love big properties. And we love to mingle with big people. Pero ang Ginoo nagpahinumdum nato sa pagkagamay, kay pagamiyon jud ta sa Ginoo musugotag sa dili. Muna yung binsahe karon sa Dios nung bata sa iyang kapistahan. Viva Pit Señor natong tanan.